presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Juven, ginaingon, mag-amping ka kinsay imong sultihan sa imong sekreto nga kasakitan. Kay kanang higalan nimo karon. Kay ugma, mahimo mo ng kaaway. Ugma ay makabungkag sa inyong panakigalay. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. That's what friends are for. In the night Kalingog and the day. Baan ninyo ay. Isa magibayot ninyo duha ha nga nagginaksanay naman mo diha. Kini siya yung imong anak ng si Lorinay. Oy, kita ko ha, my Yabes, goodness. yabes. It's a toy. Hoy, pamina mo duha. Hoy, mo ka kitang orasan alas 11 nas kagabion. Beon daw na mo be kay basig mabadlungan mo tanod inerong kalaki ha. Bye, boss. Ano sa man? Ito na ko. Panghiluman na ng baba ninyo, be. Panghiluman na, takuman na ng baba ninyo kay maikong tas atong asilingon. Undang lagi ko. Kanya ba? Ano sa man? Hatod ka sa inyo? Sige. Kay inig, abot na ko sa amo, ika na saya kong ihatod sa inyo. Na! Abtan mo siyam-siyam, anarod ne. Joben! Jessica, nabuntagan na po kag pauli? Di magkakabuntagi day. Duka na kay kumasaliri na. Matog sa ko ha. Kapoy bining makaukangan tag susitador. Ay, susitador bitaw ko. Kayo yung kalimutan, ani akapuyo sa among bay. Mong angay lang nga mangutana kung ngano nabuntagan na sa kagpauli. Nga may baan naman kang naghuwat din he. O sana say, nasakahan ni Mos Rabis si Lirina. Nawalay makapasakas akong rabis tam. Kung dili, kining atong umagad nga permi lang mabuntagan o pauli. Way kaikog. Way respeto na tong tanan nga ni aining baya. Naglalis na sa day mong mama ganina. Maglain na tagpuyo, Joven. Uy, kapoy ka ng imong inahan. Uy, Jessica, miyang yun ako nimo. Bahala kita'y mag-away. Ayaw nag-away akong inahan. Kita ko lang sige katabang nato. og kay dako. Yanuhon lang kong sita kada adlaw, kada uli na ko. Natural. Nagpangutana siya pirmi,
Kay mabutang kang kagpauli. Kasi may dili magduda ni mo nga. Ay, nang laki ko. Hinaya ka na tingog ni mo, good. Hey! Giagwanta na ako kini imong gibuhat, Jessica. Ayaw jug palabi. Basig dili ko kagwanta. Utangon ta mo sari. Sobra po ka kabuutan may bida. Mangitag paagi nga ikaw mismo makasakop og makakita din si ka og sa iyang laki aron doon na kay ebidensya ba. Sus, ako pa na ba? Hagpay na ko kriminal na. Kape o kape. Ay. Love na ko si Jessica, bay. Please lang ha. Ikaw ray akong gisultihan ining akong kasakit sa akong dughan. Ang kasakit sa imong dugan, ako rin mong sultian. Wala ilay, mama ni mo, wa. Wala. Sila si Mama Celerina og Papatam. Igo lang sa pagduda. Ug wa sila makahibaw nga mismo Jessica nga miangkon rin ako nga nang laki siya. Oh, Dili kay mo lakaron? Dili, nga naman. Awa lang. Lipalan ko kay imingaw na ko nimo. Dugay na nga wa ko ka-sex nimo. Ikapoy ko, Joven. Ay, ikatog na. Kuso lang good. Please. Wa ko sa mood. Sabdi lang. Ako rin bahala nimo. Di ka kasabot? Ay! King wa ko sa mood. Wa ko'y gana ni mo, Joven. Okay lagi na. Basta ako ganahan ka pong kunin mo. Joven, Joven, wala lagi kay gana. Buhi ikaw ba? Ayaw ko pugi sa akong nani mo, Jessica. Asa uwat ka. Ayaw. Joven, wala lagi kay gana ni... Buhi ikaw. Ikaw ba? Ay, siglugnot. I love you, Jessica. I love you. Wako'y love ni mo. Buhi ikaw, Joven. Ang kaha. Joven, ayun lagi. Buang ka. Salamat ha. Lami man na ining luguso ng asawa. Kako. Sakit ba kaya? Asa man ka? Anong barug bang ka? Mahugas ko. Kagiluod ko sa imo. Ew. Iyo pa. Nga, may bawas magag-shopwall gani. Hilom da. unsa bay, Joven? Wa muli sa inyo, Jessica? Ay, mga duha na kasimana bay. Bida na luoy ko nimo, bida. Unya, unsa bay pulong sa imong mama ug papa, ha? Ay, wa raman. Kay, wa man sila kahibaw nga, duha na kasimana wa muli sa amos, Jessica. Bida, no? Sure, kung may buong, unya, wagin mo na, bida sa Ay, dati. ako ramang bakakan nga ni uli, pero wa sila mag-abot. Ay, kining bayrod ni. Ato ra niya. Please.
Si Jessica may ilang giskutan. Nga wanam uli. Kinsa may ilang hibawaan nga. Wa mong kumusulti nilang mamagpapa. Si Beirut ni. Siya rin kibaw ini. Ako siyang pangutanon. Sorry kayo. Sultian ako akong asawa o nakabati ang akong mga ugangan. Mauna. Umang kay palabra di honor, Beirut ni. Yang niyo ko nimo. Nga ato rin ni. Ang dili ko mauwawan. O dili masuko ang akong ginikanan ka Jessica. So, Pero wa man ni tumana. ako na yun, isadaan na yun noon. No? Ikaw naman ko akong gisultihan sa akong mga kasakitan, Beirut ni. Karon, siya naman. Mapuno mis libak sa mga silingan. Kay dagan naman nahibaw. Sa sitwasyon naman ni Jessica. Stilan yata sa doon ni ako. Bari mo gibasol doon. Ayaw nagpabalikan din es Jessica ha, Juben. Hoy! Wa kay swerte na kasawa kag bagag naong. Sobra manggug ka kabuutan, Juben. Maong giabusahan na kang Jessica. Mao na. Wag ba eh. Ikaw? Joven, pasilo ako. Jessica, kamusta naman ang tsura ni mo? Iba na kong maya sa lalaki nga mo igiilis ako ni mo, Joven. Kaya nasakpan ako siya nga doon na sila ing babay. Mao ba? Mao ba? Ang gigabaan na gyud kasi mo gibuhat sa among anak, day. Ma! Mas kabuang di mo? Mama. Ano ni amang ka? Ano ni tunga naman po ka? Aran mangayo kong pasaylo ninyo, ma. Sa ilogo taon. Dili ba, Jessica? Wala kay ganan ako? Nabalik naman akong gana ni mo. Hilas! Wes, ako na sad ang wanay ganan nimo, Jessica. Giilad mi nimo. Dili pa ilad nimo pagbalik. Joven. Wow! Ako pag daw kahimo sa pagluwi, pag akong asawa na ko. Sakit tayo. Mauna ni gipati ka niya ito, mayroon eh. Di ang kiluiban siya sa asawa. Sakit tayo! Luoya gud ni Beirut ni ma. Dili siya angayang kaloy-an. Ha? Kay siya mismo ang imong gisumbungan sa imuhang kasakitan. Mausab mismo ang nanabi sa atong mga silingan bahin ninyong Jessica. Unsa? Siya? Dili yang ugangan ma? Dili magkahimo ni anang yung ugangan, uy. Kay naakin ni nagserbisyo sa simbahan. Si Rodney mismo, maoy na nabi. Wa siya ayong pagkaamigo, Juven. Ang gibatin akong kasakit kaniadto, gibatin usab karon ni Beirut ni. Nawagtang akong pagsalig sa giisip na kong tinuod nga amigo. Apan sayop deko. Hangtod ron, wa na gid mi magtagad ni Beirut ni. Mga tumang kasama ang kaagi ni Joven, din tulmanon. What's the style?
Nawagtang ang pagsalig style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.